So what's up mga igala, udto na gyud. So nagtraktor dito mga igala mo na itong traktor. Uli na dito no, kay manudto ta kay as 12 na gyud, as 12 na. So nag-hike na dito mga igala, paingon ta pa uli. Layo yung gamay itong payag mga igala, naamni sa ako mga igala. Ay lahat na rin mahigala, limpyo na. Kuhan lang iula pa. Sige lang. Sugod naman traktor. Ay ito mga saging di mahigala. Naagi kinuhaan. So pasensya na lang yun sa nagkuha di ako masakpan na ito na mahigala. No? Hindi man tadalo. Basta mga ayot lagtarong mahigala. Hanap na muna sila. So update lang tayo may gala. Nagabot na taas balay. Sa itong wala pa kapalo diya, palo na mo. So ay po dahil mo kalimot may gala sa pag-subscribe sa ito ang YouTube channel may gala no. Pubring Bisaya TV gapon. So natay YouTube channel may gala. So kaluyan di ay no, ma-monetize ta sa YouTube. Maidagang mag-subscribe na to. Salamat rin punta. Thanks God rin punta mahigala. So pit na dito maabot. Payag. Ano itong trabaho mahigala. Sa mga baguhan diya no, padayon lang kita. Lagwa tay followers, lagwa tay viewers. Ato adre wala man tagadali. So padayon lang gyapon ta. Sindig nare ganahan sa to mahigala. So follow ra ta, subscribe ra ta nila no. O matanihan nyo. O basindig na So karon may gala, naabot na dito sa payag no. Nasa to ang kuan. Napasilungan. So naabot na kita may gala. Diri ra ta kutob o maayong udto kanay natong tanan.